Mga kapuso, madagumon ug wanon ang atong weekend unod sa presensya sa low pressure area nga naimutang sa sidakang bahin sa Eastern Visayas. Hinon matod sa pagkasa Visayas, mahilis raw usab kini sa mosunod nga 24 ngadto sa 48 oras sa pagkakaroon ng hangin habagat ug ang low pressure area ang nakapikto karon sa tibuok Kabisayan. Apan mas kusog nga pag-uwan ang masinati sa Western ug Eastern Visayas. Samtang sa Sugbo ug sa Central Visayas, hinay ngadto sa panagsang kusog nga pag-uwan ang masinati. Inon pagabot sa Domingo, masinati na ang maayong tagan sa panahon sa Central Visayas. LPA possible mahilis and mag-dissipate, and ang habagat nato mostly mas pronounced sa western section ng atong bansa. So generally moderate ang atong hangin sa Visayas and moderate ang atong pagbalod. So moderate ang pagbalod, so wala tay gale warning possible issue 1 sa Visayas this weekend.